Hello mga Jamaican ako nga mga gandararat. Maing adlaw di sa inyo ha. Nakoy share sa inyo ha ba kay first time mangud nako nga nakakita diri og ulan nga pastang kusuga. Tapos pag abri nako paglantaw nako sa bintana ay dili jud makita. Kabantay mo ning nagabri sa freezer nga murag mag-aso-aso. Inana jud siya ka kusog ang iyahang kuan bugnaw kay nga gaulan man gud og ice. Then nakuan man gud siya kanang nadungog jud namo sa simento bitaw nga gating lagting jud sa kakusog jud. Wow. Then pag kuan na mo paglantaw na mo paghikap na mo guys ay siya. So stay tuned mga gandararat. Dalugdog. Lokan. Hello, wait. Di ka na mo kuha ng dalugdog o kilat? Hadlok. Guys, kusog kayong ulan. Mga ice, nangahulog, naglagting-lagting. Mga gandararat, mao na ni pagkahuman sa ulan, oh. Baha. Gini daghang kigo kaagi diri nga sakyanan kay kuan sila. Nami sa second floor. Paingon jud dito jud ay oh. Ano yung sakyanan oh. Alam po yun yung sakyanan sa mga family diri ba. Liwat sila hoy ligo oh. Saba ka mong aircon kinaka-heater. Lah hinahinay ra gid sila ganyan daghan na lagi na stock diha mga sakyanan. Para nahinay gid sila oh. Lalom-lalom jud ay kayo kuan jud ang kuan oh. Pila ka ni kaadlaw mo wala pod. Ulan no na pod ah. Sa Jeddah daghan gitug na damage dito pod ay. Diri-diri dapat ito lalong-lalong ni mga pidpid jud sila dito. Mo dito ako agi itong mga gagmay nga sakyanan katong murag mga bao-bao. Kani murag maksyon sila globo nga tag-as. Nalawo na itong among taxi ba? Mo ni pagkahuman sa ulan. Gani ha kaulan og ice.
Hello mga gandararat! Salamat sa inyong pag-click o paglantaw sa ako ang video. Salamat. Pero pag bago pa ka sa ako ang YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ako ang mga bago nga i-upload nga video. Salamat!